For today's video mga ako makutanaw sa Nikatsin kung unsa iyang gibuhat rong adlaw. Nya kay ako mga ni trabaho man ko may pag-uli na ko nya ako siya pangutan-on. Iya bang gibuhat ang iyang trabaho nga akong giingon niya. Iya say niya. Be nanilhi ka be? Ha? Nilig sa ato din ang limpyo ko sa ato Dito sa sod. din Kaya ako siya post ko og banig. Ako siya giingnan mga nga mo trabaho man ko be nya panilhig niya dito sods to Kabangi mong mama kay kuanya panilhig pud ris gawas. Ako sana nagluto Kay ko. daghang gisagbot, nagluto ka. Nagluto ko na siya mga sa may luto nimo. Og puro ra kanon. Uy sudan. May sudan. Ah? Utan. Napay ni ko sige katawa. Puro ra kanon be. Uy sudan be. Ha? Utan daay. Utan. Di mo gananog gite. Gautan sa di siya makiat. Pag human ko noon niya gluto kanon, gautan sa kuno siya. Gautan siya kanang utan Bisaya ba. Ang tawagan na sa mo adre, utan Bisaya man kanang butangag dahon sa kamonggay, butang kalbasa, nga okra nga na ba. Kanang Dayon ang hipos akong Uban pa. unlan. Nanghipos po kuno siya unlan mga kiat. Nag-arrange ko sa mga bangko. Unsa ba yung arrange? Usar ba to kabuk atong bangko imong gi-arrange? Di man duwa magkabok. Duha to kabuk imong gilinya. Bola ka. Buta pa be nakalakagambok. Boy amo na. Ya ko nang gi-arrange sa among lingkuranan makiat. Yang among lingkuranan usar ka kabuk. Usa pero duwa man. Aha day, dayon nanilhig siya sa sud. Nya na siya pigi nagluto og kanon para panihapon og nagutan siya mga gat. Kay ganan ako magluto kay ba ako magluto. Mao naman ni siya Ba ako magluto. utan og kanon. Unsa pa yung katunan nimo nga lutoon? Mama. Gadugdog masumuha ron dre mga gat. Kawan non ba? Ni kadje na lukang ginig dugdog. Unsa pa imong gitrabaho kanina? Gawas nga nagluto ka. Nagluto sa kong pinirito ato Isda. Nagluto din siya isda mga gat niya. Oo. Ikaw niko, unsa may imong luto kanina niko? Wala ray kiluto. Sige kagduwa din niko. Ang yang giluto kay kuan biskwit. Nga, una ipit da ani ba ni usay mananap hindi. Nga, unsa ba mo dong? Pikot ni kong mata. Pikot yung mata, butangatan ng kuan be. Tubig. Dayon pag human mo kan be, unsa may imong trabaho? Nanglaw ka sa manok. Nalago sa manok pero Yan ikaw nang manok. ikaw lang manok pero manok nagana tuk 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 tuk. Nya ma'am na kung ikuan niya magyat nga ni mong kuan siya, manglawag pud siya sa manok nga manilhig pud siya. Ya pag abot nako, iyar man kong gitrabaho, nanglawag pud siya sa manok. Ya ang iyang gilawgang manok, katuray yung palalab. Ano sa? Ako Tanan yung gilawgan. Imong gilawgan tanan? Oo. Iyang gilawgan. Pisot. Hasta piso. Hasta piso. Hasta piso magyat iya pang gilawgan. Ang among piso kay gikaon pa gyud sa iring. Sa iring ilaga. Uy, ako pag-ingon ito pisot. Ganama mi piso, upat ka buok magyat. Gikaon sa ilahang tangkal. May Bisag og may gigbangag ang tangkal kay kanang screen man siya. Screen man ang among tangkal sa kwan kay imo may kanang tangkal para piso gyud ba niya. Gikuot man gyapon sa ilaga, gabihay ilaga. Nakoy na ba? May karitiyon ang ilaga. Ako na yung butangag laang para makuha ng ilaga diri sa mga makita kay daghang gyud mo andre. Naiiring dito mga anong ilaga. Nya din ugma be ang akong ikuan nimo nga buhaton nimo, bantayan nimo ang manok nga para dili ko nog ilaga. Anto gabi Hantod gabi. Magkatog ko sa gawas. Magdar man ka magkuan magagbanig sa gawas. Kundi ang piso ato isuod diri sa pad. Piso sa balay niya. Ato lang idog. Dapat ni Kaji. Naman sa di ko ganan basta nay mudug piso ay manuwik kay na. Itan magkaon ka na imong muhon mong lawa ato ko pas piso. Ayay kasakit. Among manok di magyatay na anam na kanang kuan tukob sa kanang mga namay manukob diri ko nga ilagga og kanang usahay iring. Ano ko isunggo ni Kajin nga bantayan ang manok. Karon gabi hantod buntag siya bantay sa. Katukod diato. Di tagtapad ra lagi mo ang piso. Maganan. Di ang piso. Ako laway, matu ako laway pero malangoy ko sa gulaway ron. Bitaw agyat kana ako ning pabantayan ni Kajin ang manok kay sus na anam na sa kanang manok ko ba yun. Iring og ilaga. Salamat sa inyong pag-support sa among YouTube channel mga kaya. Kung nagustuhan niyo ang mga video, please like, please share, please follow, please support Probinsyano kaya.
Thank you. Thank you. God bless.